Lab na gani, lab na. Dog. Hindi na. Dudu. Dalong gani na yan, inadudo. Okay, basa. Hindi ng pangan yung gani. Live na kay live. Marami. Wow. Busak kaya yan si kayo. Buat nang ari. Ewo. Bena. Kuya. Oh, asi kuya. Miu, thank you, piso. Sabihin. Sa order, nag-16 yun. Ah. Oy, baby, oo. Ilang ako, mami. Ay, bayaran ta lang. Nagambal ka, utang ka lang. Ay, bayaran ta lang to. Ay, ula ka gid ka kisu. Ay, siya, piso. Ay, di kasi ka mapunta. Ay, din. Oh, siya na nagkaon sang balo ni kuya ya, oh. Sang tinapay, oh. Wow! Nami. Ay, oh, kapti na, oh. Oh, dali lang nang. Hindi kita kay Rojen, dali ka sa piyak ko. Kay maigo na sa karon. O, dali di kay mami, dali. Easy, ibo Dapat di man sila yung mga bata, dili sa gwa pampangunyaw. Yung mga apubra nila. Yay! Dapat sa gwa niya pampangun. Balik ya chinilas. Sino tuway? Palayo, sila sa bata ni Marvin. Kuasa. Kasi nga buyan. Wow, may baby na. Walk lang, walk. Slowly lang daw. May motor, oh. Na, bungguan. Di ka madiretso. May nam ka shake, day. Hi, Daddy. Nag-grocery si Rujin. Siya pamaha, oh. Na, ala pagido. Sa katre. Tak, ga pinagwa pa si Inday. Good night na kay Daddy. Good night. Like kiss.